Miss Consolacion 2018 nag-viral sa social media human sa iyang maanindot ug puno sa ideya nga tubag sa ilang question and answer portion. Ato pa siyang ilailahon mga kapuso, pinaagi ni ining report. Who is that girl I see staring straight back at me? When will my reflection show? Siya si Shara Angela Servande, 20 anyos, ang napiling Miss Consolacion 2018. Usa siya ka 4th-year psychology student. Na-overwhelm pa siya sa iyang kadaugan, batok sa 12 ka mga kandidata sa indigay sa kaanyag. Nag-viral siya karon sa social media human sa iyang intelihente ug maayong pagkatubag sa Q&A sa Miss Consolacion ni atong Oktubre. Kapina sa 2 million views karon ang iyang video. Matud niya, dakong tampo sa unod sa iyang tubag ang iyang pagka-psychology student tungod kay mas nakasabot siya sa katawhan. We want to live in a world where it is peaceful, where we want to accomplish our dreams and goals, diba? And to explain that in a way through the Q&A kay more nakatabang gyud taon ang pagka-psychology major. Dili niya damgo ang mamahimong beauty queen ug misalmot lang siya sa maong kompetisyon tungod kay nanguryoso lang siya. Mao kini ang iyang una nga major pageant nga giapilan apan nakuha na niya ang corona. Honor o kanang responsibility sa gyud being Miss Consolacion 2018 kay kanang ganahan ko nga sa akong reign dili lang kanang example para sa mga babae pero of course sa tanan tao gyud dili lang kay Consolacion pero sa tanan gud nga katawhan nato. Mato ni Angela, dakong tabang niya ang nakatunan sa public speaking nga nakahatag kaniya og pagsalig sa kaugalingon ug usab ang mga maayong hiyas nga iyang nadak-an. Dako ang iyang pasalamat sa iyang pamilya ug mga higala sa pagsuporta kaniya sa daan paingon sa iyang kadaugan. Gawa sa Miss Consolacion, nakuha usab niya ang Best in Production Number, Best in Extemporaneous Speaking, Best in Close-Up Smile, People's Choice, ug Miss Mestiza of the Night. Plano una niyang humanon ang iyang pag-eskwela karon ug kun adunay moabot nga oportunidad alang sa mas dakong pageant, bukas siya alang niini. Advokasya niya karon ang youth development. Og mensahe niya alang sa mga kabatan-unan, Never be afraid to do what you want to do. Simply because what only limits you is yourself. Sa atong mong society good, like we're so constrained with the idea of our fears, our weaknesses, and our anxiety nga murag mo siya maka-pull down na to sa kung unsa atong buot gusto nga buhaton. uban ni Demi Hernani, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.